Alam sa hinungdanong pagpangalagad sa nagsingabot na kapistahan sa lungsod sa Maria, ang Bureau of Fire Protection Personnel gikan sa Maria Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Fire Officer 2 Ramil S. Angot, Officer in Charge ubos sa mando ni Fire Superintendent Marlito Obuyoro, Provincial Fire Marshal gideploy sa usa ka pinakadako ug importante nga aktibidad sa maong munisipalidad nga ginganlan og bangkete sa Changi 2024 inuban sa koordinasyon sa ilang events director nga si Mr. Jess Juvel S. Casalta. Sila nagtinguha sa pag-standby o pag-provide og assistance atol sa gipahigayon nga grand opening and grand parade sa bangkete sa Changi 2024 og kining maong aktibidad gipahigayon sa Maria Public Market Grounds aron masiguro ang kalampusan, seguridad o fire safety sa maong kalihukan ilabi na sa paghimo sa fireworks display niini ug sa laing bahin aron magpabilin nga limpyo ug safety ang tubig kinayahan sa maong probinsya. Maabti kun usab nga nakighiusa ang mga kabumbirohan sa gipahigayon nga River Cleanup Drive nga gipanguluhan sa Province of Siquijor Department of Environment and Natural Resources o DENR. Inubanan sa LGU Lazi ang mga kabumbirohan sa Lazi Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Fire Officer 3 Zacarias M. Gapol Jr. Giassign sa pangpanlimpyo sa Kambugahay Falls ang usa sa pinakasikat nga tourist destination dinhi sa probinsya. Ug busa ang maong kalihukan gitambungan usab sa mga opisyales sa barangay, Philippine Coast Guard ug Philippine National Police sa maong munisipalidad. Ug dinhi inyong masinati na ang pagtinabangay sa komunidad usa kabililyong lihok o hugpong alang sa kalambuan sa tanan. Alang sa BFP-TV, madasigun alang sa kaluwasan sa publiko, kini si Fire Officer 1, Radel S. Malpong.